Karong ka. Apsan kita ka karon. Apsan kita ka karon. Apsan kita sa buah. Ma'am, sir. Kapoy kayo. Na ako gigukod po ko. Tang kuya. Asan itong kukod ani. Di ara ma'am. Apsan na gyud na ako akong gigukod. Lami kayo ni. Ang problema kay gigukod kog lampinig kay ang lubi nga akong gikuan. Naama nila pinig. Kapuya gukod aning naas pakilid nga butong oy. Tang ahak pa din ning magkakaon man tuta pero ding kapuya. May adlaw ninyo dihang tanan da ma'am sir. Gikan ko na ako diri sa bukid hagbas ko pakyaw ra ko ba. Gigutom ko, gusto ko mukaog snack. Butong ramay ako nakita andis palibot. Salamat kayo. Mayong adlaw ninyong tanan.